dihay magtiayon nga padulong mo apil og Halloween party. Ang asawa nagsulob siya og costume sa anghel. Unya ang bana nagsulob og costume sa yawa. Ning match pud sila. Ang asawa gaputi, naipako. Ang bana gaitom, unya naisungay, napoy ikog. Sakay na sila silang sakyanan kay padulong na sila moadto sa venue. Sus karon natirik bitaw ilang sakyanan, ning hunong lagkalit. Nya dito po natunong sa lugar nga ngit-ngit ug mingaw. Agbana, naguol, mingon siya siyang asawa nga, "Day, bilin sa kadinhi kay tuas unahan na may gasiga. Ako nga tuon kay mangayo tagtabang." Umisugot ang asawa. Miadto ang bana. Sa nagkaduol na siya dito, nakita niya, dili day balay ang gasiga. Kapilya. Nya dito sa sulod sa kapilya, dihay mga tao nga nag-ampo, nag-rosaryo. Karon, miadto ag bana. Sus karon, pag-ablis pultahan, pag-sud, paniya, ang mga nag-ampo, nakalingi. Pagtanaw pa, Jesus, yawa man. Perti nilang lisanga. Naninggit sa kalisang o nanagan silang tanan. Sus ag usar ginahibilin, tiguwa nga lalaki nga rayumahon. Waman sa kadagan. Unya karon ag nagpayawa-ayawa, miduol kay mangayo lagig tabang. Mingon siya, asa mo to sila, nung nanagan man sila. Nya mingon ang tiguang nagkurog in town siya, miduol siya dito sa yawa, ug miluhod, mihawid di sa ubos, mingon, "Busing, kini akong pag-ampo din sa tinuod lang, pachar-char lang ni, sa tinuod ikaw gid akong sundon." Mga igsoon, kini atong pagka-Kristiyanos, tinud-an na ini o pacharchar pud ni. Matag Halloween kanang gabi iba sa dili pa ang Todos Los Santos, daghang mga tao magsulob anang mga scary o demonic nga costumes. Kabaluta nga kini pacharchar. Dili man ni tinud-anay. Pero abi ninyo, dili baya pod angay. Ngano man? Kana manggong term nga hallow, ang gipasabot ana holy. Mabitaw nga sa atong pag-ampo, "Our Father in heaven, hallowed be thy name." Hallow means holy. Mingon ta, "Our Father in heaven, holy be your name." Ang Halloween, mao ni ang gabi'i sa dili pa ang fiesta sa mga holy, sa mga santos. The eve of All Saints Day. Sa maong gabi'i, angay tang manundog sa porma sa mga santos. Dili sa hulagway sa mga demonyo. Unsa may katuyuan mga igsuoning adlaw sa mga santos? Kining maong kasaulugan, magpahinumdum nato sa ato ang bukasyon sa pagkabalaan. Diya sa atong bunyag, si Kristo nagtawag man sa matag-usa nato nga musunod niya og mahimong balaan og santos. Si Leon Blois, usa ni ka French spiritual writer, nag-ingon siya, "There is only one real failure, and that is not to become a saint." Ang iyang gipasabot, "There is only one real sadness, one real tragedy in life, not to become a saint." Mga igsoon, sa atong kinabuhi, makasinati mantag daghang mga kapakyasan ba? Dili man ta perpekto, kaya dili nato mahimo ang tanan. Sa pag-eskwela, sa pagtrabaho,
sa negosyo, sa pagdula, sa gugma, o uban pa. Usahay mapakyas man ta. Pero in the end, abi ninyo, kini nga mga kapakyasan, dili baya mo matter. Nga naman, ang mo matter, kanarang adunay kalabutan sa atong kaluwasan. That is why we can say that in the end, there is only one real failure. Not to become a saint. Not to become the kind of person that Jesus would like us to become. To become or not to become a saint, this is the only thing that truly matters at the end of the day. Mga igsoon, kung masabtan lang ni nato, no? Mausab gyud ang dagan sa atong kinabuhi. Mausab pod ang atong pagtanaw sa mga butang ning kalibutan. Ato na unyang masabtan nga daghan sa mga butang nga atong gitagaan og dakong bili are just trivial, meaning wa di ay hinungdan. Mahimo tingali tang opisyal, mayor, o bisan pa gani presidente, mahimo siguro tang obispo, pari, o madre, o relihiyoso, mahimo tingali tang adunahan, sikat, inila, gamhanan, pero kundili ta mahimong matarong, kundili ta mahimong santos, way kapuslanan ang tanan. Unsa man diay ning pagkasantos, kung madungog nato ang pulo nga santos, magunaw na ta og mga tao nga perpekto, mga tao nga dili matintal, mga tao nga dili masuko, dili masayop. These are some of our misconceptions about saints. Saints actually, my dear friends, are human beings. They are very much like us. Masuko sab sila, saputon sab, muangay pud sila, maibog. Gani, makasala sab sila. Usahay. Si Pope Francis ang nag-ingon ani, saints are not superhumans. They are people who love God and who share this love with others. Ang pagkasantos, mga igsoon, usa ka pagpaningkamot sa pagtuman sa duha ka importanteng sugo. Higugmaa ang Diyos, higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong paghigugma sa kaugalingon. Nindot ning giingon, saints are sinners who never stop trying to do good. Saints are sinners who never stop trying to become better. Si Bishop Robert Barron, usa ni kainila nga preacher dito sa Amerika, nag-ingon, to be a saint is simply to become a friend of God. To be a friend of Jesus. Ang pagkabalaan ko no, mao ang pagkahimo nato nga higala sa Dios. That means to allow Christ to live in us. Mao ni ang kahulugan sa giingon ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Galacia. Sa mayang giingon, it is no longer I who live, but Jesus who lives in me. That is what it means to be a saint. That you allow Christ to have an influence in your life, in your being, in your heart and soul. Kanang maingon ba nato nga si Jesus gyud ang atong Diyos, ang atong Ginoo? Dili lang pacharchar ba? Nagpasabot ba ni mga igsoon nga sa atong pagkasantos, mawad-an nata sa atong individuality? Mawad-an nata sa atong personal na kinabuhi? Dili. Gani, diya sa atong pag-surrender sa atong kabubuton ngadto sa Dios,
makaplaga nato ang atong kaugalingon ug ang atong tinuod nga kalipayon. Sa paghari ni Kristo diha sa atong kinabuhi, ang mawala mao ang ego, ang atong pagka-self-centered, ang atong pagkabinihag sa mga butang kalibutanon, ang atong pagkalaog. Uban ni Kristo, mahimutang tinuod nga gawas nun. Kinsa maning mga gipanganlag santos diha sa atong simbahan, aminin mo sister, usa sa nakanindot pag-ayo sa atong simbahan mao ang nagkadaiyang matang sa santos. Naay santos nga lalaki, naay babae, naay dato, naay pobre, naay edukado, naapoy inosente, naay tigulang, naapoy batan-on. Nagkadaiyang santos. There is no one single type of saint. Rather, there is a wide variety of personalities with different styles and background and education. But what do they have in common? They all became friends of God. They allowed Jesus to influence their lives. There is no one saint who expresses the fullness of God. Rather, each of the saints, in his or her own unique way, expresses something of the goodness of God. Bag-o lang, nyadto lang yung milabay nga Oktubre, ang simbahan nag-beatify og usa ka batan-on nga lalaki, ginganlag Carlo Acutis, usa ka Italiano nga bagito. He became the first millennial to be beatified by the Catholic Church. Sa hamubo niya nga kinabuhi, no? 15 anyos ra. Napakita ni Carlo Acutis na siya normal nga tao. Sama sa ubang mga batan-on, mahili magdula og computer, Pokemon, Super Mario, ug uban pa. Muangay siya magamit og internet. Apil sa social media. Taliwala aning tanan, si Carlo nahigugma sa Dios. Ganahan siya musimba, mukalawat. Kunya abi ninyo, ang iyang kamaayo sa computer, ang iyang kantiguhan, iyang gigamit sa pagsangyaw sa maayong balita. Gani na siya'y website nga nagpaambit sa mga Eucharistic miracles nga nagakahitabo sa lain-laing mga lugar sa kalibutan. Mga igsoon, kung sa may atong idasig sa matag-usa nato karon nining adlaw sa mga santos, abi ninyo, nindot kayo nga matag-usa nato, natay pilion nga santos ba? Kana santos nga makarelate ta, upili ta, ug usa nga may atong gamong modelo. Sa mga batan-on nga naadinhi, ug sa daghang mga batan-on nga naminaw nato karon online, ako magdasig ninyo, himuan ninyo si Beato. Beato pa, sunod ani, mahimo na siyang santos. Beato Carlo Acutis, nga mahimong modelo sa inyong kinabuhi. Akong pagampog panginaot, nga ang mga kabatan-onan, taliwala sa daghan nilang ipang buhat o gikalingawan karon, mahimo sab sila ng mga higala sa Dios. So, please, don't forget this. The only real sadness, the only real failure, the great tragedy is not to become a saint.